Og nag-diet mo, day nasumhan na mo sa mga oatmeal, sa mga fruit o vegetables. So kani nga video is para ni sa imuha. Ako lang i-share sa inyo kung giunsan ako pagbuhat ang akong mga pagkaon sa ako ang diet journey. Una, nagkailangan lang ta og isa ka apple, isa ka cucumber nga green, og isa ka pouch nga mayonnaise. Og nag-add na sad ko nag 1 can nga tuna flakes and oil. So maura na atong gamiton for today's video. Pero dipindi ka po na sa inyo kung naapa mo'y laing i-add ana. Og sayon ra jud kay ni buhaton og dali ra sad kay ni siya buhaton. So dili na jud kailangan nga daghan pa kay kog istorya ani for today's video, please lang. Anyway guys, na dinangutanan nako nga nganong dili jud daw nako pwede walaon ang apple sa kuang diet. Okay sige, sa mga nangutana, sige tubagon ta mo. Ug nganong na ay permi apple pag maghimo ko sa kuang diet food. Kay ang apple manggod mao na akong gipamalit sa kuang rice. Ug taasad kay na siya og fiber ug dugay sa kagutomon pag naay apple sa imong diet. Mao nang dili na ko pwede walaon ang apple, please lang. Pero dipindi ra gapon na sa inyo kung kwaon ninyo ang apple o dili mo mag-apple sa inyong diet. Kay lain-lain man ta og reference ato ang pag-diet good. Ug kanang sa pipino, ako nang gikwaan og liso. Kay ang liso man sa pipino is mag-bloated ka. Ug isa sa daan na grabe ka hassle ang liso sa pipino. Mo na kung mag-diet mo, need yun na ninyo kwaon ang liso sa pipino. Anyway guys, dili dali mag-diet. Mo nang uban gipangitaan jud ko nilag before ug after sa ako ang lawas. Ug naniwang ba jud ako nuko sa akong gibuhat karon. Kay lagi daw akong gibuhat for the content ra daw. Sa tinuod lang di jud dali magpaniwang, please lang. Mao nang dili na to pwede dalion ang ato ang lawas. Kailangan gahapon ta og time og patient pag mag-diet ta. Kay sa pag-diet manggo dili na to pwede i-rush ang ato ang una-una. Ug kailangan sad nato tagaan natog time ang atong una-una ug atong lawas nga mag-adjust. Dili porkit mag-diet na lang jud ka og maayo. Kailangan ang pag-diet ibutang sad nato sa lugar kay lisod kayo og magsakit ta og masayop ta sa atong pag-diet. Mo nang kailangan mo kaon gihapon ta pero mga low calories lang dapat. Ug nag-add na sa kuan nag 1 whole nga kamatis kay ang kamatis is antioxidant ug anti-lycopene sad ang kamatis. Ug maora sa dini akong i-share sa inyo, bye oy.